Mga nanimuyo daplin sa dagat sa Dakbayan sa Talisay hugot nga gibantayan sa City Disaster Team. Ilabi na kon mag high tide kay musaka ang tubig sa mga panimay. Sa mga mulupyo, si Chuna Carion sa report. Ang Sitio Litmon, Barangay Dumlog sa Talisay City ang usa sa gibantayan sa disaster team. Kini gumikan kay kun modako ang tubig dagat, muhampak ang bawd padungad to sa kabalayan. Kaganiha, bisan og kusog ang bawd, low tide man, mao nga ang mga nanimuyo, wala kaayo maalarma. Gani adunay pay mga bata nga nagduwa daplin sa dagat. Mas sinati usab ang kusog nga hangin sa dapit. Mato ni Lovely Villalon nga kaganihang kadlaw nag high tide apan wa man nakalapas sa ilang gipuy-an. Hinuon andam ang mga residente nga mobakwit kun ugaling hapakon sa kusog nga bawd ang ilang mga panimay. Yung kira madadara man siya ma'am dilim sa ingong para sa una nga abot sa mga silong nga mulapaw sa mong balay nga maguba jud siya dili naman pisik ra gid siya. Naanad na lang ni mama wa mamilay ka paingnan. Sukad kagahapon nga gipaubos ang Metro Cebu sa Signal No. 1, way nadawat kataho si Mayor Samsam Gulyas nga dunay gibilin nga danyos ang bagyong Tisoy. Hinuon alerto kanunay ang disaster team o ang mga barangay officials. And everything is going smoothly as of the moment. But if ever kung na mga simbakon sa mahitabo, the barangays are ready and are coordinated with our disaster team. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.